Nabati nato mga igsuon ang presensya sa atong Ginoo. Nabati ba ninyo ang presensya sa Dios? Praise God. Salamat sa atong Ginoo mga igsuon nga nintaknaa nakahimo na sabta sa paghatag og pagdaig pagsimba sa atong Ginoo mga kaigsuonan. Ug salamat sa atong labawng makagagahom gitagaan tag kinabuhi. Tagaan ta sa atong Ginoo mga igsuon og kusog kapiskay sa panlawas nga magamit na usab nato sa paghimaya, pagsimba sa atong Ginoo. Praise God. Hallelujah. Og dining taknaa mga kaigsuonan, abot nako nga mubasa sa Biblia. Praise God. Dinhi sa Roma mga kaigsuonan atong ablihan ang atong mga balaang kasulatan. Kung naamoy dalang balaang kasulatan mga kaigsuonan, praise God. Ato ning ablihan diha sa Roma Kapitulo 4 versikulo 18 ngadto sa 20. Gihangyon akong tanan sa pagpanindog mga kaigsuonan. Praise the Lord. Hallelujah. Okay? Asa mang Bible ani amang Bible nimo ani Esther kuan? Wa kay Bible aning imong kuan? Praise God. Hallelujah. Okay, Roma Kapitulo 4 mga igsuon. Damay niyo inyong Bible. Praise God. Usbon ako. Roma Kapitulo 4 versikulo 18. Tulo ka verse ang atong hiusahan mga kaigsuonan sa pagbasa. Sugod ta sa verse number 18. Nga tungod sa paglaom mituo siya batok sa paglaom. Who against hope believed in hope, that we might become the father of many nations, according to that which was spoken, so shall thy seed be. Nga tungod sa paglaom mituo siya batok sa paglaom aron siya mahimong amahan sa daghang mga nasod. Sumala sa ginaingon, maingon ni ana ang imong kaliwatan. Og sa wala siya magakaluya sa pagtuo, giisip niya ang iyang kaugalingong lawas, nga daw patay na. Sa duol na siya sa usa ka gatos ka tuig ang panuigon, og ang pagkamatay sa tago-angkan ni Sarah. Apan sa nagalantaw siya sa saad sa Dios, tanan maingon saad sa Dios, wala siya magduha-duha tungod sa kakulang sa pagtuo, kundili nalig-on pinaagi sa pagtuo nga nagahimaya sa Dios. Dinhi nga verse mga igsuon, apan sa nagalantaw siya sa saad sa Dios, wala siya magduha-duha tungod sa kakulang sa pagtuo, kundili nalig-on pinaagi sa pagtuo nga nagahimaya sa Dios. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga kaigsuonan. Kusog ka pagpalakpak. Dumalahon ko kamo mga kaigsuonan sa minsay nagaingon, never limit God. Lamanuhay mong katapad, igna nga never limit God. Ayaw limitahi ang Dios. Makalingkod na mo mga igsuon. Praise God. Salamat sa atong Ginoo. Padayon ta mga kaigsuonan hangtod sa pagbalik sa Ginoo sa atong pagdaig pagsimba nining adlawng Miyerkules. Ang uban wa pagyud gihapon no sina taghangyo nga mosimba gyud ang tanan dapat. Pero wa gyud, di gyud madala og hangyo ning uban. Praise God. Ato mga kaigsuonan konsultihan ang atong mga kaigsuonan tungod kay kining atong ginahimo pagsimba ni sa atong Ginoo. Dapat ang tanan mga kaigsuonan labi nas mga dugol na atas sa paghiusa sa pagsimba sa atong Ginoo. Dili pwede mga igsuon ko musimbang uban yung uban di. No? Dasigo nato ang matag usa ka Kristohanon nga dapat matag panahon sa panimbaho naa unta tang tanan. Naa tang tanan. Kay nindot kayo magkahiusa sa pagsimba sa atong Ginoo. Usa ka maayong butang ang pagsimba sa Dios. Everybody say praise the Lord. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga kaigsuonan.
Ayaw limitahi ang Ginoo. Ayaw limitahi ang Dios. Praise God. Si Abraham, ingon nga ang iyang panuigon, niabot nag-usa ka gatos, nagpadayon siya sa paglaom sa saad sa Ginoo, nga sila makabaton og anak. Niabot na sa gitawag mga kaigsunan, lapas na sa panuigon. Pero si Abraham nagpadayon, mga kaigsuunan ko, sa pagsalig sa atong Ginoo. Usa ka paagi sa dagan sa kinabuhi nga magsugod ang kinabuhi sa paglimiti sa Dios ug sa pagpangutana kung mahimo ba niya ang labi pa sa atong mapangayo o mahuna-huna. Ang hesitation sa tao, ang pagduha-duha sa tao, mga kaigsuunan, praise God, maoy mukuha, maoy mukawat sa milagro nga angayan na untang buhaton sa Ginoo nimo. Adunay buhaton ang Dios nga milagro. Adunay buhaton ang Ginoo, mga igsuon ko, nga pinasahi niya nga buhat para sa imong kinabuhi. Pero nganong dili nimo abot tungod kay unang-una imong gilimitahan og imong gidua-duhaan sa imong pagsalig ang atong labawng makagagahom. Palakpakan nato ang atong Ginoo, mga igsoon. Shall we say praise the Lord? Ang edad ni Abraham nilapas na. Niabot nag-usa ka gatos. Ang iyang kapika sa kinabuhi minglapas na pod sa edad. Mga kaigsuunan, kung sa ato pa to murag wa na gyud paglaom. Kung maghisgot ka ni tag panalangin sa Ginoo, kung wala pa nimo na madawat karon, mga igsuon, ang imong gipangayo, laumi, saligi ang Ginoo, ayaw daduhay ang Dios, ayaw limitahi ang Ginoo, makahimo gihapon ang Ginoo sa pagtagbo sa imong gikinahanglan ug imong gihulat, mga igsuon, nga gipangayo diha kaniya. It is this hesitation. Everybody say hesitation. And doubt that robs us of saying the miracles that He has done for us. Mauna, mga kaigsuunan ko, ang makapawala sa mga milagro, praise God, nga buhaton sa Ginoo, sa iyang saad diha kanato, sa dihang magsugod na ta sa pagduha-duha. Mga kaigsuunan, if we are going to do, praise the Lord, kung ato, mga kaigsuunan kong saligan ang atong Ginoo, kung atong tuuhan ang atong labang makagagahom, naa kaniya ang tanang kagahom, tungod kay nangalagad ta sa Dios, we serve God, a wonderful God, a powerful God. Hallelujah. Ang Diyos nga atong gialagad, powerful siya, majestic God, a wonderful God. Everybody say praise the Lord. Bisan pa man sa mga lisod nga mga butang, lisod mga igsuon ko nga mga panghitabo, praise God, kung atong lauman o atong tuuhan ang atong Ginoo, makahimo siya sa pagtagbo bisan sa kalisod sa panahon. Ngano, tungod kay gialagaran nato ang Dios, Dios nga milagroso, Dios nga gamhanan, Dios nga katingalahan. Palakpakan nato ang atong Ginoo, mga igsoon. Dili lang nimo limitahan ang Ginoo. We should never limit God. Everybody say praise the Lord. Hallelujah. O gusahay, mga igsoon, ang tao magalimit ug magalimitar siya, praise God, sa Dios. Kung ikaw, mga kaigsuunan, nangalagad sa Ginoo, nangalagad ka sa Ginoo nga kahibulungan, nangalagad ka sa Dios nga gamhanan, nangalagad ka sa Ginoo nga halangdon nga Dios, ayaw siya limitahi bisan sa lisod nga mga buluhaton, bisan sa lisod nga mga paagi, bisan lisod mga igsuon ko nga panahon, ayaw limitahi ang Ginoo. Kay moabot, mga kaigsuunan ko, ang panahon sa gitakda sa Dios,
Sumala sa iyang saad, moabot ang iyang saad ngadto kanato mga kaigsuonan. So ang problema day ani, anong dili moabot sa ato ang saad sa Ginoo tungod kay gilimitahan nato ang Ginoo. Tanan mo ingon, praise the Lord. But pasabot ana ba kanang imong gipugan, naguna-huna ka nga dili na nabuhaton sa Dios sa imuha. Kitang tanan nga nangalagad sa Dios, atong gilauman mga igsuon ug atong gituohan nga ang Ginoo mubalik gyud sa dili madugay. Unya ang iyang pagbalik, ang iyang saad kuhaon ta niya para ilikay mga kaigsuonan ko sa mga katalagman aning kalibutana. Mao nay katuyuan sa Dios nganong mubalik siya ug ang iyang saad mga igsuon dili kaduha-duhaan. Tuuhi ang saad sa Dios. Kay kung nagpabilin ka sa paglaom sa saad sa Dios nga sa imong kinabuhi, igsuon, excited ka kanunay sa pagpaabot sa pagbalik sa Ginoo, praise God, naa kanunay ang imong excitement sa kinabuhi. Ayaw lang siya limitahi. Naamang kas kalisod, padayon dayga ang Dios nga adunay kalipay. Naamang kas balatian, padayon sa pagsimbas Ginoo mga igsuon, taliwala sa kalisod. Everybody say praise the Lord. Kaysa ingon ni ana, kung imo nang pagabuhaton, ang Dios mutagbo sa imong mga panginahanglan. Usmo nako, mawala ang kadasig, mawala mga igsoon ng revival kung nagsugod na tas pagpugong sa revival. Ang pagpugong sa revival, mga kaigsuunan ko, naana sa atong kaugalingon. Nganong mawala ang revival, nganong mawala ang kadasig, tungod na sa atong kaugalingon. Dili nato paharion mga kaigsuunan ko ang pagbati sa atong unod kay maunay makapugong sa revival. Babag sa revival. Everybody say praise the Lord. Sultihan ko kamo ning taknaas kagabhion nga niya karon, kung buhian nato makusganon ang atong pagdaig sa Ginoo, dili nato limitahan na ang Dios, magapanlihok ang gahom sa Dios sa matag usa nato ka mga kinabuhi mga igsoon. We need revival in these last days. Everybody say praise the Lord. Kinahanglan natas kadasig, kalig-on, nining katapusang mga adlaw sa atong pag-alagad sa Dios. Mga kaigsuunan ko, birahon tas kaluya nining unod. Birahon ta sa kaaway nga gusto sa yawa mawala ang atong kalipay ug kadasig sa pagpangalagad sa Ginoo. Pero sultihan ko kamo karon, kung mupadayon ta sa pagdaig, pag-awit, mga pag-ampo, pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, walay dag-anan ang yawa sa imong kinabuhi. Shall we shout praise the Lord? Shall we shout praise the Lord? Sa matag karon ug unya, mga igsuon ko, sa kalisod o sa kaayahay, ayaw limitahi ang Diyos. Ang tanan mo ingon, dalaygon ang Diyos. Kay ang Diyos nga atong gialagad, kahibulungan. Ang Diyos nga atong gialagad, gamhanan. Ang atong Diyos nga gialagad, halangdon og labaw sa tanan. Panahon mag-ampo, tas kinasing-kasing nga pag-ampo mga igsoon, mabati na to yung presensya. Panahog mo awit ta og atong sabton ang mga lyrics sa awit, mabati nato ang presensya sa Dios. Panahon mga igsuon ko musimba ta, musulod ta aning simbahana, basta kinasing-kasing og wala nato limitary ang gahom sa Ginoo, mabati nato ang iyang presensya samtang nagdaig ta kaniya mga kaigsuonan. Shall we shout praise the Lord? Sa Jude chapter 1 verse 20, to build ourselves up in your most holy faith. Mga kaigsuunan, sa Judas kapitulo 1 versikulo 20, gisgutan mga kaigsuunan ko, praise God, nga ato mga kaigsuunan kung tukuron atong paligunon, praise God, ang atong pagsalig sa atong Ginoo. Praise the Lord. Kining atong pagtuo, kining atong pagsalig, gikinahanglan mapaligon hangtod sa pagbalik sa atong labawng makagagahom. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Everybody say hallelujah. Kita gisultihan mga igsuon sa matag panahon karon og unya. Nagpadayon ang pulong sa Dios sa paghatag kanato mga igsuon sa kaybalog kaalam
ang gikinahanglan maglig-on ta sa atong kaugalingon diha sa atong pagpangalagad sa atong balaan o simbahon nga Dios nga atong gisimba ug gialagaran. Himayaon nato siya mga kaigsuonan. Shall we shout praise the Lord? Shall we shout praise the Lord? Buhata mga kaigsuonan ang angayan nimong buhaton para sa Ginoo, kay ang Ginoo mobuhat usab sa iyang buluhaton para kanimo. Ayaw lang limitahi ang Dios. Shall we say amen? Kung ikaw tong nahitabo mga igsuon ko nga gisaaran ni Abraham, gisaaran sa Dios nga si Abraham ug si Sarah nga makabaton og anak. Tingali moabot sa imong panahon sa imong hunahuna nga limta na lang ning saad sa Ginoo, kay hangtod na lang karon niabot na lang ning kagulangon nato amang gihapon niabot ang saad sa Ginoo. Nahibalo mo nga ang saad sa Ginoo ngadto kang Abraham kang Sarah makabaton silag anak. Sa dugay nga panahon mga kaigsuonan. Usahay dili masabtan sa tao. Dili masabtan sa tao ang kabubuton sa Dios. Everybody say amen. Nga naman nga wala mang gihatag sa Ginoo, nag-edad pa silang 30. Nag-edad pa si Abraham og 30 ug nag-edad pa si Sarah og 29. No, nganong wala pa man gihatag ang gisaad sa Dios ngadto kanila. Pero imong tanawon gyud basahon ang Biblia mga igsoon, si Abraham nagpadayon mga kaigsuonan ko sa pagtuo sa atong Ginoo. Pag-abot og 40 nangandoy gihapon mga igsoon nga makabaton nag anak pero wala gihapon. Niabot na lag 50, niabot na lag 60, niabot na lag 70. Dugay kayong humulat mga igsuon ko. Hangtod niabot si Abraham og usa ka gatos. Kung imo nang tan-awon mga kaigsuonan, maragwa na gyud paglaom ba? Amen. Pero wala gyud mabackslide si Abraham. Everybody say praise the Lord. Si Sarah ka backslide na, pero si Abraham wala gyud mabackslide. Nagpadayon siya sa paghubot sa mga saad sa Ginoo. Nagpadayon sa gahawid sa saad sa Ginoo. Lord, ikaw ang nagsaad, tinuod gyud ni basta ikaw mo saad. Mahitabo gyud ni sa akong kinabuhi basta mo saad ka Ginoo. Shall we say praise the Lord? Naabay saad ang Dios sa inyong mga kinabuhi. Gisaaran ba ta sa Ginoo mga igsuon? Hallelujah. Padayon sa paghupot sa saad sa Ginoo, ayaw limitahi ang Dios. Naa siya kaugalingong plano para sa kaayuhan sa atong mga kinabuhi, mga kaigsuonan. Naay kaugalingong plano ang Dios. Dili nato mga igsuon ko masugo, dili nato mga igsuon ko hallelujah nga pwedeng pasundon ang Ginoo sa atong gusto. Adunay kaugalingong plano ug kagustuhan ang Dios para sa atong kaayuhan. Para sa imong kaayuhan. Para sa atong kaayuhang tanan. Kinsay nagplano ni ana, walay lain ang atong labang makagagahom nga atong gialagan. Daygo nato ang atong Ginoo mga igsoon. Never limit God. Everybody say praise the Lord. Diyas kinabuhi sa tao mga kaigsuonan, kanus alang mahunog maputol ang saad sa Dios nga di moabot sa tao, sa dihang muhimo ang tao og kasalanan. Pag mutipas na ang tao sa pagsunod sa kabubuton sa Dios, then dili na nimo madawat ang gisaad sa Ginoo kanimo. Para padayon mga igsuon imo pang madawat ang saad sa Dios, kinahanglan mo balik ka sa dalan sa pagkamatarong. Imong utruhon ang imong dalan. Kung may tipas ka sa dalan sa dili sa pagkamatarong, mao'y gigaligut-gutan sa Dios o gikinahanglan nga usbo nimo ang dagan sa imong kinabuhi. Tanaw nimo karon ang dagan sa imong kinabuhi, ang lakat sa imong kinabuhi kung naa pa bagihapon ka sa kabubuton sa Dios. Everybody say amen. Kay kung wala na ka sa kabubuton sa Ginoo, dili na ka makadawat sa saad sa Dios. Shall we say praise the Lord? As long as naa ka sa dalan sa kamatuoran, as long as mga kaigsuonan ko nga naa ka sa kabubuton sa Dios, saligi ang Dios, makabaton ka sa gisaad sa Dios diha sa imong kinabuhi. Shall we say praise the Lord?
Kung yang yung tanan sa pagpanindog mga igsuon, maghimo tag mga pagdaig, mga pagampo ning taknaa, dili na to limitahan ang Ginoo, magapanlihok ang Espiritu sa Dios sa atong mga kasing-kasing. Usbo nako, dili ka kadawat sa panalangin sa Ginoo kung mingtipas na kasadalan sa Ginoo, kung naa kasadalan sa pagkadautan, dalan sa pagkamasalaypon, dili na nimo madawat ang gahom sa Dios, dili na nimo madawat mga kaigsuonan ko ang milagro sa Ginoo sa imong kinabuhi. Nga naman, layo na kayo ang imong giagian. Balik sa dalan sa pagkamatarong, balik sa dalan sa gikahimutan sa atong labang makagagahom. Timan-an nimo pagmaayo, nganong mo nipalayo man ka ang imong gialagad nga Dios. Praise God, Dios nga kahibulungan, ang imong Dios nga gialag. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mga kaigsuunan, abi nimo ang makapatipas ra gyud sa kabubuton sa Ginoo, kining atong pagsupak sa iyang mga pulong. Ayog supaka ang pulong sa Dios para makadawat ka sa iyang saad. Kadungog ba mo mga igsuon? Balik sa kabubuton sa Dios. Ako nang gitudlog iwalik ka ninyo ning midweek service. Tungod kay naning kamot ang yawa nga birahon ka, pasubayon ka sa dalan sa pagkadautan. Gusto siyawa nga moagi ka sa dalan sa pagkamakasasala. Ay sa ingon ni ana, mali pa yung magkatawa ang demonyo nga dili na nimo madawat ang saad sa Dios. Imong gipugngan ang gahom sa Ginoo, ang revival nga gipadala sa Dios sa imong kinabuhi. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. People, balik sa dalan sa pagkamatarong. Mga kaigsuunan nga na dinining kagabion, balik sa dalan, nagikalipay sa Diyos. Hallelujah. Nagpadayon sa paghupot si Abraham sa saad sa Ginoo. Unsa kakataas katuigan ang paghulat ni Abraham, nagpadayon siya sa lakaw sa kinabuhi, ingon nga nagsalig sa Ginoo, dalan sa pagkamatarong. Gisubay niya ang dalan sa pagkamatarong hangtod di abot iyang naangton ang saad sa Ginoo. Hallelujah. Oh yes, hallelujah. Never Lord. Sige, maghimotag mga pag-ampo, palihoko na to ang Espiritu sa Ginoo, pinaagi sa tumapag, pinaagi sa ato mga pag-ampo naas kagabhion. Hallelujah, hallelujah. Yeah.